Litson gihapon ta. Ang lami ang litson o ang pagkaon lasod sa ginhawaan sa baboy ang gibalik-balikan sa mga suki diya sa may mambaling ning Dakbayan Sugbo. Doon na kuno sila sikreto o kung sa kini atong siren pinagi nining maong report. Mao pa lang yung paghaon nining litson nga tinuhog pa og kawayan nga gi-display sa baligyaanan. Nagpangamay sa kalami ang kagumkum nga panit sa litson nga makita og mabati matagtagod niini. Medyo apektado kuno sila sa isyu sa African Swine Fever kun ASF apan gipaniguro nilang luwas ang ilang litson gikan sa mga balatian. Kung may mga customer mo sa iyang request, huwag mo ihatag. Oo, huwag mo ihatag. Huwag lipat-lipat. Kaya atong lipat lahi naman na. Ang katagbawan sa mga pumapalit ang gisiguro nila aron mulungtad ang ilang panginabuhi nga mao'y gisaligan usab sa ilang mga tao. What you see is what you get. Mo ni na kung sa imong orderon, imong makita, mo sad na imong makuha kung imuha nang dadon sa inyong mga Pinoy-anan, mga kapuso. Kay matod pa sa nagdumao tagya dinhi nga ang customer kanunay sakto or ang katagbawan sa customer mo ilahang gitanaw aron pod bulungtad ang ilahang negosyo. Kaya pinugsanay mo kung tanara ka o pilay presyo ana para ba kanang inato lang ba. Ang dinuguan ug ang syai usulod sa ginhawaan nga giluto nga lamian usab kaayo nga paboritong isud-an. Siguro yun ninyo ang customer satisfaction. Oo, mogid mo sir. Nga safety ba? Nga dili bitaw mga madaot ang customer kay lisod na kayo. Daghan na kayong madamage. Madamage pa mga among negosyo, madamage ang customer. Kaya siyempre simba ko mga hospital. Gipaniguro usab sa mga negosyante ng lechon sa mambaling nga diniyos ang ilang negosyo nga walay sagol nga tinunto. Kini ang sikreto sa malungtaron nilang negosyo. Og mao na mo ipakita nga mao ginang presyo. Mao ginang baboy na mo tag 6,000, 7,000 ana. Mao gina mo ihatag. Kay og dili mao ang ihatag sir. Patay negosyo, di na tabalikan niya coming around Disyembre. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.